Hi everyone! So welcome back to my YouTube channel. This is Hangal Girl, ang yung hangal sa kabukiran. So for today's video mga person, kay nakita ninyo nami karon sa Kuginara Korean Grill House sa Dipolog City. So bago pa ni siya siguro diri guys, no? Kay first time pa pud namo ni diri, no? So naami karon nag-unami ni sa akong kumare na principal. Hoy! Sa akong kumare na si Mary Joy, o nakita ninyo na siya. So nag-una-una mi diri guys, no. Actually gi-invite me og pinakalit sa amo ang kumare nga Dunya, si Aisa. So mukalit ra na siya pamiem namo guys nga mangaon mi guys. So as kumakaon, abti kaayo mi guys, basta kaon na. So nanganhi dayon mi. Nag-una mi karon ni Mary Joy, ang nag-invite wala pa. So naghulat mi sa nag-invite, Anli samyupsal daw ni diri guys, no. So nakita niyo sa menu, burag kuan ni siya happy hour 299 pero nagpromo yata sila 249 na siya. So anli na siya dinha inyong makita diha sa menu. O mo na ilang mga menu guys, kung ganahan pud mo orders ug dili mo ganahan og mga anli, so makita ra ninyo ang mga prices din na, no. Di na nako matagsa-tagsa kay wala man pud nako na sinatiag unsa nang mga pagkauna, no. Kay first time pa man pud nako diri. So makita ninyo mao na siya. Basta, kuan samyup gini guys. So first time na ako ni diri guys. Ambot lang pud sa kuma. Umuna na ang nag-invite namon, dumating na happy family. So thank you kayo mga Mars and Kumari sa inyong pag-invite namo, no. So mao ni ilang appetizer guys na siray kuan peanut with dilis sa corn, as you can see. Then kanang nakita ninyo kay burag sweetened banana na siya. So guys, kanang ni ang natingala ko nganong nang-invite naman ning akong kumare nga layo pa man yang birthday. So inaana na siya, random ra na sila mag-message guys, no. Basta mga abunda kay na sila guys, mag-message ra na sila mang kuan nga mang kigkaon. So among banding guys, kaon-kaon ra good guys, no. Wala gali kumustahay, basta kaon-kaon ra. So mo na ang among circle of friends nga mga banding, kaon-kaon. So gi-introduce ko ni Mars Aisa anak guys nga muda hunay mga karne nga pangsugbaon na mo didto pang sa samyupsal unsa banha, basta kay ignorante kay ko guys, kay kung Mars unsa man ni Mars, unsa man ang mapagkauna kay first time po nako guys, unsa na muna nag mga karne nga pangsugbaon daw didto. So nakita ninyo dito guys ang mga cucumber nga with basta mga pula-pula kay mga chili sauce din na doon apoy melon. Dayon basta daghan na sila, unli na siya guys for 249 kay burag nagpromo sila kay happy hour every person per person. So dili kay sulit kayo guys, dili jud mo makansi sa inyong kwarta guys, kay napa sila unli soup, unli rice and everything. Tanan na makita ninyo din ha, unli. So pang kanon na siya tanan guys sa ilang mga hasta ning ilang mga sauces diha, mga dip sauce. Unli ra na siya tanan guys. So of course kay unli man kung naa kay mga kuan din ha, bilin-bilin mag-charge pod ta guys, no. Inana man gyud kuno na. So mo na guys, dana ang mong table. Ug na nami sugbaan guys. OMG, ug nakita na ninyo ang kanang samyus nga poston-poston sa dahon then kaon-kaon kineme. So mo na siya guys. So I'm so happy nga gipa-experience ko ni Mads Aisa aning kuan guys, no. Samyupsal, unli samyup chorva kineme. So ang ako ra yung mga kumari may durog pang kuan diha sa iyang mga sa among kanon guys, no. Kay ako na busy jud ko og pam video kay naigno ang naing hangal. So nagkuha ng takos na si Madam Mary Joy din ha sa among luto guys. So kay dili jud pwede mawalay luto ang mga person kay mga ulceron, mga hyperon kinahanglan na adyoy luto. Kay ang mga tigulang na guys, ang tiyan dali na kaayo mabikil. Hoy, may ganon. So gipang tilwan jud namo tanan nga gidnaha na nga gipang display diha guys, no, para dili jud pud mi sulit gid pud namo. So gipang kuhaan gid namo na tanan kung unsay lami and everything. So after namo nakuha guys, no, so nag-ready to set na mi guys, kay magsugba-sugba na ang mga person guys. OMG. Kulangan po dai mi guys, no, wa pa naabot ang among kumpare nga doktor or tag-iya sa Acevedo. Hoy! Og shout out di ay sa among kumari nga nasa Jensen Mars Roves. Sana where na you here na mi, nagkaon-kaon na mi, char. So mo na nga among mga kuan guys, gipang kuha tanan.
Welcome the arrival of among bigating kumpare guys no. So naabot na siya guys. Kay naguna naman si Mads Gigi. So we are ready to eat na guys. Magsugba-sugba na mi. So muna among gipangkuha. Daghan kay imong gipangkuha ang karni. Ambot lang mahurot ba ni namo. So naanas Mars ay sa hudtag yun na ninyo ha. Kay na maka-charge budta nagdili ninyo na hudton. Murag ubay-ubay nga karni man among nakuan guys. So mahurot ba ka namo nigsugba? Pero lain-lain siyag flavor guys. Basta siyag na barbecue, then napoy plain, then napoy mga uban. Basta wa na ko kabaluan ng mga sinatian ng mga flavor anang mga karne guys no. Katawanan pa kay ko guys kay tungkuan nga paper guys. Unsay tawag ana nga kuan. Ako pang ipadaplain guys, isapaw na day kuno na kay pumodaw na kuan para di masunog ang karne. Sus, Ginoo ko my god. Ignorante ang person guys. So gibutangan na naman nag-oil diha kay magsugba-sugba na mi. So let's start the grill na guys. So namatikdan ako guys, ang naka-disadvantage aning sangyusal guys no kay kita pa man di ay magsugba guys. So inana siya po. So hassle siya nga part diha guys no kana magsugba-sugba pa siya pero enjoy kay po siya guys no kay nagpaabot yun niya nagkanus maluto dayon na tingala duro pa mig panawog sa kuan nag-assist na mo dia ngano man hinay man yang muang kuan kana hinay maning siga sa gaso nga dugay maluto ning among karne. Hoy may ganon. So hoy kuya kanang pakusgi na nga muang kuan din ha kay nahutdan man daig butane guys. So giburagi kuan na nagi tubila na niya guys. Ginoo kapoy man daig maghangak man daig tani mag voice over ta guys. So, pasensya na mo sa akong pag-video guys no nga makalipong siya guys. Kay kanan na ang ako ray ga video then gi-priority gyud ako ang video guys. Dayon nagkuha na dayon ko og chopsticks gayoy Kuya Juan. Feeling yarn. So nag-chopstick ko gay para jud makakuha nako ma 100% ang experience sa pagka-Korean. So ana ra ba si Mars Aisa nga gituyog jud daw niya nga diri sa Korean miniyagi treat sa kuan ganaan kay ako kuno hilig kay kuno kog Korean patilwon daw kunya. Ay, salamat kaayo Mars sa imong kaayo sa imong pagkamanggihunaon nga imo jud kong gipa-experience ani Mars. Love you char. Perti pa na kung practice anag kuan chopsticks guys no para aron lang jud ingnon. Hoy Kuya Juan. So inana guys nami mga nakita niyo mga side dishes diha. So lami siya guys no. So giuna gyud ako ang luto guys kay rice is life. So, inanak na siya, nagtanawan ninyo guys, ga chopsticks na kung bura na kog kuan through the rain. Hoy, may ganon. So, dako na kayo pahiyom ang person guys, no? Kay burag feel na niyang iyang pagka-Korean. Hoy! Kuan na lang ikulang, si Yunbin. Ay, may ganon. So, Mars, salamat kaayo sa imong kuan, Mars. Sa imong pag-treat. Actually, burag advance birthday treat niya namo guys kay yang birthday sa karon mang end of the month pero burag nag-advance na ni siya kay nalay siya mga kuan appointment. Hoy! Salamat kay sa imong birthday treat Mars. Sana all. So, siya pa'y birthday host, guys. Siya pa'y nag-birthday treat. Gipa-video pag yun siya nako, guys. Mars, videohi ko, Mars, on saranghe. Nay feeling on yarn. So, muna, guys, nagsugba-sugba na, guys. Huy, Ginoo ko, kay dugay man po di ay na magsugba-sugba, guys. Oy, dugay man po maluto ang karne. So, pero malingaw na kagkaon-kaon sa ilang mga side dishes, guys. Kay burag naman po siya kanang katungtu ang gusto. Then daghan siyang mga kuan-kuan nga pwede nimo makaon-kaon masima-sima na guys. Actually enjoy jud siya nga experience guys no kay lami gyud pod ang ilang mga karne nga kalabi na tong barbecue flavor niya nga kuan kanang pork na kuan lami siya guys, lami siya timpla. Napoy katong puti, plain lang siya nga kuan. So lain-lain lagi nga variety. Uy, variety unsay basta mao na siya guys. Pasensya na mo kay wa man ko kabalon sa mga ngalan anang among gipangkaon kay mga Korean kineme man na siya guys no. So kusog jud ka mo kaon guys no. Dili jud ka kansi kay pwede man ka magbalik-balik hotdo ning motong display nga karne didto nga og imong sugbaon pero mga gagmay ra man kay mig nga appetite guys, gagmay ra kay mig nga tiyan, dali ra kay mabusog ang mga person. So ako guys personally dili gyud ko pwede anang mga unli buffet or mga kuan kay gamay ra gyud ko kaon guys, dali ra gyud kay ko mabusog. Tagalan ko nimo 1 cup nga rice wa na busog na kay ang person guys. So mao na perti na akong sima-sima guys, din duro pa kog chopsticks sa
luto guys nga sigig kataga kay di lagi ko kabalo. Pero kadugayan bura naman pog na kuan siya guys, naanad na siya, dako-dako na akong kuan punit. Hoy, may ganon. Anyways guys, mga dapat 1 to 2 hours ra kabrag napod sila limit nga oras nga magsugma-sugma or mukaon ka din ha guys. Kay burag kuan man gud siya, happy hour man siya. Ambot basta sa tuingon ni Mars Aisa. Basta nag-concentrate lang kog sugba-sugba diha guys, kay burag na enjoy na jud kog kuan din ha. Although mainit siya guys, mainit ang ilang area of responsibility. Hoy! So natunong lang gid pod mi nga ting init to siya guys no, then init pa ang gasol or unsa pa na din ha. So burag init siya mo nang nagtindog lang mi guys, kay mga putot man pod ang mga person guys. Kung maglingkod-lingkod mig sugba-sugba burag dili man ako feel, so mubura kaayo siya sa among kuan height. Huy, may ganon. So na ay to ara kong kumpare guys, galain day na siya kay nalimot man ko guys, nga di man day na mukha og baboy, perti pa na kong panawag nganong di wala siya ni apil na mo og sugba-sugba. So kami ra diri nag-enjoy guys no, og mga bata gipanglainan pud to sila. So ang mga bigat, ang mga Disney princess ra gyud durog sugba-sugba og kaon-kaon kinimi guys. Salamat kaayo Mars, advance happy birthday. Thank you for the treat. God bless you, more blessings to come. Kana si Mars Aisa, kung wala na siya paglubad. Bisag wala taon mi update sa among isig-isa namo nga group of friends. Kay mga kuan jud walay paglubad, iyara gyapon ming sigig librehon. Salamat kaayo mo nang pinagpala ka ni Lord. Char. Mabuotan ni akong mga kuan guys, usahay wala gali may kuan, wala ko ikatampo, sige ra taon ko nila librehon. Salamat kaayon sa man ninyong kuan nga hangal sa kabukiran nga katawanan pagyud kaya di ay guys. Kay gadala pagyud kuan nilag saging ra gyud akong gikadalit nila. Na overripe pagyud to guys, din nagproblema pa ko dito sa GC namo nga unsaon ako pagdalag saging, kay may na lang nako ikahatag tawon nila nga ikapasalobong guys. Ag saging kusta ra tawon, ambot og wa baka to na overripe og di pangkaon ra baka to nila, basig allergy ni silag mga saging. Hoy. So mga to guys, ayaw mo katingala nga akong nawong rana diha mo sige guys, kay mga private person man ako mga kumari guys, di kaya na sila ganahan og camera guys. Sinana man gunang mga kuan guys, kanang mga naa na bitaw gyud in real life, pero kaning mga feeling pa halap jud video sa ilang sarili guys. Hoy! Akanaag na ang wala ya mo guys no, so manang mag video jud ang person guys, pasensya na gid mo. Pero nananghid man pugong Mars Aisa guys nga Mars mag-video ko Mars ha. So maong ana siya nga ako'y video mi. Wala ra kay nako na sila i-focus guys, kay ang ako ara gyud ning kuan ang pagka Disney princess ra gyud akong gi-priority ani guys no. So wala na nako na sila apila kay mga bigatin ra ba na ako nga mga kumari guys. Dili na mabatabas-tabas char. Ganahan ra dagway na sila kuan guys no, private life, pero unsa man ko nga mag-video man gid kayo ang person guys. So wa jud ila na lang taong kong gitolerate. Hoy, may ganon. Taas-taas pa ni nga video guys no, pero ako gyapong gitunga guys kay gisulit na pud nako. So see you in the second video guys.